karon guys niya kita sa may suba. Kaban na to sa mga Coast Guard guys, tado na sila paghimuon ning dapita guys. Magmarking sila sa mga restrado nga mga sakayan aning dapita guys, ug usa na niya na ang amua. Dali-dali na mong gikuha ga amo ang mga papel guys kay tanawon day nga amo ang mga papilis ug may marker dito sa amo ang pambot. Ilang ipahagayon guys ang pagmarker og una og blue. Pinturan sa una nilang blue guys kay parang maklaro. Kay uniform man ang blue, una ang marker. Mo nang dali-dali pangsaka ang mga sakayan ani guys o gitrapuhan, gipaoga o gi-sprayhan og marker nga blue. Dayon gisukod nila guys og unsa ka dak-on. Kini guys mao na ni ako ang sakayan. Aga mo aning pukutan nga pambot guys, dako. Aga ko may giuna. Nagpasalamat lang po ko sa mga Coast Guard guys nga nag-operasyon ng dapita. Arang inita ani guys, ni-offer na ko nila ani og payong pero di man lang kuno lagi kay kusupog hangin, ipalid unja. Naana naman kuno matod pa, naana naman kuno sila og init. Kay kini kong init guys, labi nagbunbun mo samot pag-ayo ang kainit sa adlaw. Ang inalisngaw ni ini. Dili day lalim guys kung magmarker. Bisag usara ka sakayan dugay pud mahuman. Kay pikas aping man sa pambot, pikas og luyo-luyo. Di mahimo usarang tao guys, kinalang duhag jud. Kani guys mga sakayan kani sa mga bata, sa mga anak guys. Wa man sila dire, wa man sa ilahang panimalay. So ako ini-assist ani guys ni aning baybayon. Ani mga papel na ho gibilin man. Dali-dali lagi si Ali kung pasaka sa yung sakayan guys kaya aron mamarkahan. Salamat usab sa mga Coast Guard guys o ingon man sa mga bantay dagat nga ni assist. O daghang kayong salamat guys. So bye-bye.